ka nagmotor nga pulos walay mga lisensya, nagbangga mga katropa. Usang patay, usang naangon. Detalye sa report sa iron nato kini pinagi sa pagpamati ni katropang June 14. Live report. Yes, katropang Jerry, no, duha ka mga motorsiklo nga pulos mga way lisensya ang nagkabangga ni og usa ang namatay, usa bang naangol at tulo sa pagkabinangkaay dito sa may National Road sa Lower Cambuntan, Barangay Bulinawan, Dakbayan sa Karkar mga alas 2 ni sa hapon ang kining namatay. Nailhan nga si Edison Tinebro Anor, 22 ani Solitaw, residente ni sa Ilaya, Bulinawan, Karkar. Nagmaniho niya ining gihaga violet nga Yamaha nga Mio nga walay plaka. Samtang ikabangga nini, nailan usab nga si Jenny Sirikilio Fausto, 21 anyo, Solitao, residente ni sa Canlawilaw, lungsod sa Dalaget. Ang maniho sa ning iyahang green nga Star Gold nga motorsiklo. Sa investigasyon sa kapulisan sa Dakbayan sa Karkar na sayran nga kalit lang kuno nga mislide kining Yamaha Mio ni Anor o misud kini nga to sa pikas linya sa dalan nga mohinungdan nga napanggaan ni sa pikas motorsiklo nga gikasugat nga gimaniho sab ni Fausto. Tungod siya kakusog sa moong impact, nakaanggo ni og grabe nga samad kining duha ka mga driver o gisuyan pa kini pagdangan to sa Cebu Provincial Hospital sa Dakbayan sa Karkar. Apan kini si Anor gideklarar kini nga dead on arrival sa mga doktor, samtang kini si Fausto padayon panggitambalan sa buga tambalanan og posible nga ibalhin kini sa laing ospital dinhi sa Dakbayan sa Sugbo alang sa dugang pagtambal na suta usab sa kapulisan nga walay driver's license ang duha ka mga driver ug ang kining namatay giingog wa usab ni magsulob og helmet atol sa maong insidente. Mga katropa, yung kalimot pagtamarog Santon Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa kayusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa. June 14, XFM News. XFM report.